Ate, pare ato taga terminal de. Nice. Ato dili ka taga dire. Okay. Taga-bakasyon lang. Okay. Mabuli magud ko kay Kita taga ba na bakoy, man kami na kung sakay ka didto. maratol pag ko kung sakay. Ha? Maratol ko kung sakay. Alam ka sakay, naga-vlog manggod ko. Kaya na kamera ran. Pagkalamiyaning mahigugma, dagkong problema makatawa na. Wala naman good terminal, ang terminal na dire banda. Mga Kidapawan. Makumit sam. Ha? Makumit usog. Dire ka sakay, dito ka sakay dam. Tapos na dito. Matahan lang ka kung asa banda ang terminal sa para Kidapawan, then ang jeep dire dili naman matujud sa kanang terminal mismo pero baklayon lang gamay. Sa Kidapawan ka day? Sa Kidapawan ka? Kinahapit magud ko na wala ko nabot karon. Pat na nimo? Parang may naamoy ako hindi maganda. Ako ang papa. Okay. Sige lang. Right. Ay nangutan sa ko. Asa daw padulong kuan. Terminal sa para Kidapawan. Kita na ako siya ba kanang nagbaklay so ato daw pason daw lo ipod. Nagalibring sakay ko. Layo ang punta yung Kidapawan, uy. Sa Davao area lang to. Saan? Si ate nagbaklay daw siya ba? Kidapawan daw siya. Si ate oh. Nara si ate oh. Ate! Pare ato taga terminal de. Nice. Ato dili ka taga dire. Okay. Taga-bakasyon lang. Okay. Mabuli magud ko kay Kita taga ba na bakoy, man kami na kung sakay ka didto. maratol pag ko kung sakay. Ha? Maratol ko kung sakay. Alam ka sakay, naga-vlog manggod ko. Kaya na kamera ran. Pagkalamiyaning mahigugma, dagkong problema makatawa na. Salamat nilabot ka, perti na kong lipaya, sa kasakit o kali. Actually, nag-libre sakay ko po Davao lang, naga-vlog ko. So nakita ka ba, nagbaklay man si ate, uy. Tanaya kay malipod ko kung magkakay. Kailan yung pamangkubaklayan nimo? Dili ba taga dire pod no? Ko lang bag. Kawan na ako sa. Sige. Murag lang ang tahanan, kay gugma mo makabuan. Mauna ba ni? Lisa din dili taga dire ate. Na dati. Oo. Sa palo ko ato. Siya mo na talang to. Gunit ate ha. Ikaw na sa dire ate? Ikaw na dire isa? Nag-eskila pa ka? Kapit na ba yung ulan? Man maglayo nimo, tinglayo ah. Di ba, nag-google map ka? Nag-google map ka, di ba dire? Alagi. Iya pa sa lang taga kay nag-backplay man ka, layo-layo ka man. Naraw, mga bus ko. So dito pa ng terminal ana. Dili pa lang ulan at taga Kidapawan ba? Oo. Dan Paul man na, straight na. Pakinong na ka. Dito ang entrance ate. Dito ang entrance ate oh. Alright.
Si pangalan ni Mate? Ha? Rans ate. Ikaw ang akong angel, angel baby, angel. Ikaw ang akong baby, ikaw ang akong angel, ikaw ang baby. Rans. Thank you ate ha. Magawas ni sa kuang Facebook page. Kasi makala ko Kidapawan da eh. Magkala mo Kidapawan po. Ano akong pangalan sa Facebook ate ha? Rans. Salamat ate ha. Sige, thank you. Dira ate. Dira, punta na lang dira. Thank you. Amping ate. Sa Kidapawan si ate. Kundi pa lang wala ako naihatod ba? Right, dira ako taman pa boss. Kuyog ng patako si Saludor, kung gustong magtauban sa tubangan ni Father, ay ikaw ang akong angel, angel baby,